Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalang ko og Lynn, 40 anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Day mo'y bagong nangabang din, he? May hinuon, oy, kay dili na magmingaw ning silong din, he? Kami day po mo'y nag-abang sa taas. Ako day si Lynn. Julia sa di ay ko. Umuta ko laro na yung giluto, day. Ano sa maron? Kare-kare dong. Kare-kare? Oh, ubay-ubay man lagi na. Sa man, ay okasyon? Awa, good. Maiko mo sagtagod nga makasimhot ng atong silingan des ubos, unya di tamang hatag, di ba? Aw, mao di ay ha? Parang tanaw na ako, nagkasuo lagin mo anang bagong nangabang diha. Nahibaw ba ya ka? Friendly ba ning asawa nimo? Lynn, salamat kay sa imong kare-kare ha. Daghang gyud nakaon akong anak. Lamian nimo muluto di ay uy. Ay, syempre, uy. Di pa lamian yun akong tuyo kay manghatag pabaya ko ninyo. Higit ko gusto day nga masawayan ang akong nilutuan. Hala, grabe sa kalin uy. Di sa ko ingon ana uy. Ako mo'y gihatagan gud niya manaway pagid ko. Joke na Julia, uy. Sige uy, ako sa tong kuhaon ng ako mga bulingos taasa kay manglaba ko dinis gawas. Dinis tabay ba? Ubay-ubay na rabato. Ay, mao ba? Ay, doon nga na lang di eta. Manglaba man sad ko. Kasaba sa nila diha si Silong eh. Ganina raman siya sige karaoke diha. Hapit naman alas 11. Ihuman na lang doon ang mata ni mo diha. Ako raw niya na-istoryahan si Julia inigbutag. Kung magsigi gani na no, di kita makapahuay og tarong din eh. Wala, pasensya na gid ka ayo Lynn ha. Unsaon nga nalingaw jud big maayo gabi ay. Wa na gid mi makabantay sa oras. Okay ra oy, nakasabot ra man ko good. Ay lang sad lain ang akong pagsulti ni Moron Jules ha. Silingan na bayat ti dinhi, magsabot-sabot lang gud ta. Nakasabot gid ko Lynn. Pasensya gyud. Ma, di mo ko makonsentrate og tuon oy. Saan pa yung silong? Mao ba to? Iksa mo na ba na maugma? Stilan sa nilang Julia, uy. Di man magbaton o kaikos o ba mga nagpuyo din, he? Pero man sila rin na nga ba? Dong, pag-headset na lang, be. Aron dili kayo ka makadungog nila. Ugma lang yun sila. Kapila naman ako ni sila ina. Gistoryahan pagtarong. Hindi hapon kay mga o. Ngita magiging siguro ni sila gubot. Pare, doon tayo maglagupay malapit sa tore. Sige. Bisan tuodog na ay curfew, pero tungod lagi kay squatters area maning among giabangan, maong wag gyud makabadlong nila ug magpatuyang lang gyud sila sa ilang gibati. Hangtod nga, wa na gyud ko makapugong sa kong kaugalingon. May ulbo na gid ko sa kasuko. Tungod kay kapila na ko magsigig pasensya nila. Unya. Uy, ay mo sige, pusta ka ng pultahan diha. Uy, kay saba kay diri silong. Ganina raman na. Saba dihay ha? Punan pa na ko, be. Lynn! Kanaaw ko na diha, be. Basta ba nangay mo? Ngita kag bikil? Ako pa nangitag bikil? Bisabaan dihay ka? Abi ba yan akong naanan na lang yun mo kasaba? Naunsa ka? Kapila na ba igod ko nagsigig hangyo ninyo, ha? Gitarong pa tamog istorya nga kung gabiin na, dili na mo magsigig saba-saba diha, kay dili may makapahuway tarong sa taas. Maamong pausahay pagtuon sa kong anak tungod sa inyong kasaba. Aw kung gisabaan ka, pabalhin mo, blind by? Unsa? Gago ka man siguro? Oh! Agay! Ani magkasakit? Amaw ka, ha? Naguwat! Sige, nagtuwa ka mahadlok ko nimo? Ha? Wa ko mahadlok ka mo, day! Kahilas di mo! Kamu na mo magkawa sa kanya! Ay, mga away! Ay, mga silingan, tabang mo! Bakit lang uwangon!
Nga nung nakig-away pa magig ka. Kisa may dili mainit. Nga makalagot man istoryahan ng bayhana. Gitarong lang unta to ni mong istorya. Oy, dili, oy. Tarong gutaon. Kanang mga ingon anang klasehas pangutok, dili na madag tarong-tarong nga istorya. Suma, kapila namang kumihang yung anak nila og tarong. Pero maura man gihapon, di ba? Mao gihapon ilang gibuhat. Unya, unsa ta mainiron? Nga mukiha man kuno sila nimo. Unya, daghaman na ka-witness nga ikaw gikunoy nagkuna-una. Pakihaa lang siya, oy. Ako'y labot. Ay na, daghan kay sa gipanabi bahin ni mo, Oylin. Katag na kay dinis atong mga silingan, uy. Unsa? Bisag pagutanon pa ni mo atong ubang silingan din. Bisag unsa na lang gipanabi niya bahin ni mo. Mao ba? Daghan yun kong mga nadungog nga istorya nga iyang gipakatag, bahin nako. Dili ra ba gyud tinuod? Naghimo-himo siyang istorya bahin nako nga kung dili tungod sa akong silingan nga mao'y nagsulti nako, dili sad gyud ko mahibaw. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tinuod nga ako mo'y nanguna ni og labay sa kabo, mao tong nagkagubot mi. Pero tungod na lang sad gyud tos akong kapungot nila nga unta gitarong nako silag hangyo, pila na gyud kahigayon. Makakiha ba daay siya nako? Nga tinuod man sad nga nakadisturbo yun sila sa laing mga tao? Ikaduhang pangutana, pwede ba sad kong mukihan nila sa ilang kasaba? Kay bisag human sa among away atong adlawa o bisag duna na'y kasabutan sa barangay atong higayuna, pero hangtod karon, sige gihapon silag saba-saba, oras ting katog. Ikatulong pangutana, kung padayon gihapon silang magmagahi, unsa may silot nila pananglit, ako silang pasakahan og kaso, mapriso ba sila? Ikaupat og katapusan, sa laing bahin, unsa may pwede na akong ipasaka nga kaso nga nanabi man sa desyag dili maubahin nako. Asa ko mahimong moduol, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Lynn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto, legal, personal, mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema, ay na mo pagduha-duha, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadalang inyong suwat namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema para mas nindot ang drama nga mapaminaw o klaro po ang amo ang mahatag nga tambag, tubag sa inyong mga pangutana. Di maguol kung hangtod karon wa pa ninyo na paminaw, wa na mo gipalutaw sa tubig, guys. Wa pud na gidelete. Ubay-ubay gyud, no? Padayon lang, ubay-ubay gyud amo ang madawat. No, but padayon lang because who knows, no? Mainyo na pod nga drama ang ato ang mahatagan o tubag, no? Later on. Greetings to my likers and followers sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Attorney Elaine on Twitter. Top fan! Elina Laceda. Hi, Ma'am Lita Tabar. Thank you for your greeting. Ray Carlo and Trina. Hello. Kumusta mo din ha, sir? Also to Ma'am Venetia Bacasmas, another top fan, Jennifer Albarracin. Hello. Kumusta, Ma'am Joma Valdez Cartagena? Greetings to you. And also to Beverly Padua de los Reyes, Neri Hamak, and Rianel Cose. Hello, kumusta mong tanan din ha, ma'am? Salamat sa inyong padayon nga pag-like o pagsubaybay sa ato ang programa Matag Adlaw, no? Dinhi sa ato ang station. And also, salamat sa mga nag-like o nag-follow nato sa DYHP RMN Cebu o sa kini ang Akong Suliran official writers page. Letter sender karong adlaw, punto legal, tawag nito sa pangalan nga si Lynn, 40 years old, taga Lapu-Lapu City. Mayor Ahong Chan ug Congresswoman Cindy Chan. Hello ninyo. Ug ang City Legal, no? Attorney James. Thank you kayo. Hello. Ang iyahang pangutana, punto legal ni. So una niyang mga pangutana, guys, no? Base sa to ang drama nga napaminaw kaganina.
mga away-away maguni mga storya. Sige, unang pangutana. Tinuod nga siya kunoy maoy nanguna niya og labay sa kabo na kaning mga away lagi gubot-gubot ba. Kabo maotong nagkagubot me pero tungod na lang sa yudtos akong kapuno nila nga unta gitarong nako sila hangyo pila kahigayon. Makakiha ba di ay sila nako nga tinuod man sad nga nakadisturbo gyud sila sa laing tao. Ani manggod ni Ma'am Lynn. Maski pag-unsa nato kalagot, maski unsa ta ka-provoke, maski unsa pa kabati ang ilahang gibuhat, kita gani nanguna gyud ug pasakit sa laing tao, alkansi gyud ta. Kita gani unang mulabay, munang mudapat, unang musumbag, alkansi gyud ta. Munang muingon jud ko maximum tolerance gyud ta. Makakiha siya yes, siguro makadipinsa ta pero kaning butanga away silingan ra gyud ni nga pwede ra gyud ni natong mahusay og masturyahan, no, maski diha sa barangay, no? Ikaduhang pangutana, pwede ba sad kung mukiha nila sa ilahang kasaba kay bisag human sa among away atong adlawa ug bisag duna nay kasabutan sa barangay atong higayuna pero hangtod ron. Sige gapon silag saba-saba oras sa ting katulog. Kana pwede. Kay nuisance may tawag ana, samok ba sa kahapsay ug kalinaw sa panimalay ug kahapsay ug kalinaw sa ato ang surrounding sa gawas sa balay nga naaman sa ting katungod nga to a peace and quiet after a certain time. No, nga pwede niya na amang may kasabutan kana pwede ka mukiha. Kani manggod, muingon jud ko kung in English pa, do not take matters into your own hands. Ayaw, don't be the one to start the fight, no? Ayaw pag una-una. Naagyoy laing means like kana nagreklamo og barangay, ayaw resort to mga physical, no? Mahala nagunsa nato kapungot ka. At the end of the day, alkansihon gyud ta. Kung padayon gihapon silang magmagahi unsa may silot nila panangit ako silang pasakaog kaso mapriso ba sila murag dili sad. Tanaw na to, ba't makabayad sa silag danyos ninyo, no? Ana na siya. Ikaupat ug katapusan nga pangutana, sa laing bahin, unsa may pwede na akong ipasaka nga kaso, nga nanabi man sa DSIAG, dili maubahin nako. Asa ko pwede mo dool? Ug naatay enough proof, Indaylin, then pwede gud ta makafile og oral defamation or libel. Kung gigamit niyang Facebook, para pagdaot nimo, pwede pud ta mo file og cyber libel. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.